Maayong adlaw people. Again, we're back in Ampak for today's video. Finally, makakaon na jud mi aning parisan sa Babag. Dapat kuyog inyong paris niya namo sa Babag. And it is located at Babag Dos, Lapu-Lapu City. Kung taga Cordova ka people, unahan na gini sa CCLX no. Medyo na-excite jud mi ani people. Kaya na trending man gud ni siya sa Facebook. And let's see kung worth it maginilhang 99 pesos sulit sizzling. Sa garaghag kapilian people, naglibog jud kon sa akong pilion no. Pero wala man nun ko nagmahay nga siya akong kipili. Daghan gid kayo sila kapilian people no. Ug di gini mawala ilahang beef paris. Pero ug order na ganita dili sa tamamakyo no. Medyo natagalan jud mi sa pagpilian ni people. Kay kini laging gutmon ka people. Malilibog ka talaga kung sinong pipiliin mo. Mahal ko or mahal ako. Huwag na. Murag lami man paliton tanan. Char. Dagan sa jud ang magbalik-balik og kaon diri no tungod sa available og lamian nga pagkaon. Okay ba jud ko nga mobalik pagid mi dinhi people. Pero nakuha gid akong atensyon na ni ilahang kaldero nga gamay. What a small world. Kisa may dili ma-amaze ani uy. Kung inani ka amazing ang chili garlic sauce. Oh my god, look at that. Artira sa day. After 43 years, giandam na jud among pagkaon no. Unya kay nadani man ko anilang chicken buffalo wings. So walay pagtulo-tulo mao gid akong order no. Tanaway lang presentasyon day. With 2 rice na sad na no. Unya bazay for 99 pesos ra na. Dili na alkansi mong bitsok bazay. With 5 pieces chicken wings na sad na. Pwede na saga magpa-only rice diri people. Moad lang jud kag 20. Mao sa din nilahang sizzling pork chop with egg and 2 rice na sad people. Tanawa ra jud na. Gabukal-bukal pa man uy. Mura ra kag nagtanog sa lidag Mary my husband. Bukal imong dugo. Uy, kay drama yun. Di sad mailhan nga tag 99 ra no. Kay perfect yung presentation. Mao sa din order sa kung bana people. Actually set gid ni siya with special beef pares. Apil na lang usa ka plate serving nila. Included ang siomai, sliced grilled pork, chicharon bulaklak, and bone marrow. Diri na dayon magamit ang ilahang pabida nga chili garlic sauce. Depende na nimo people ug asa na nimo ibutang. Basta kini akong bana makakita ganig sili. Ibugbo na niya sa tanang putahe. Kini ang order people mo ni gitawag og TikTok set. And that is for 190 pesos. Ambot lang sa dana akong bana. Oy, grabe naman pagkahiliga sa hang. May gani aside sa original ko. Sweet and spicy pa jud. Kung hilig mo binarako nga pagkaon people. Perfect gid ninyo no. Di ka dinay nga sulit og barato ra jud lang pagkaon diri. Ug sa mga wala pa kasuway, panuway mo. Mga waa mo. So sa pa man ninyong gihuwat badzay og badzong. Unya na ninyong pangtagay paglahi sa mog 99. Iapil sa din sa inyong lista nga drawing diha. Uy, para sa bebeg bikini mi. Pero naglamay gid akong kaon diri people. Samtang nagtanaw ko sa nang labay nga sakyanan. No need naman siguro mag-add kag rice. Kay sure bowl man gid nga mabusog ka nilang 99 oy. Parisan dayon nimo bugnaw nga soft drinks. Awan na hay blaro na sa nisbadzay. Ayo sa doy. It's okay and totally fine ra gyud na mo kaon taglami. Basta i-balance lang gyud nato ang atong pagkaon. No? Ug kung ganahan mo mani sa parisan sa Babag. Requirements gyud nga na kay Paris. Char. Kay badzong hapit na biyang Valentine's Day. Ana biya sila nga timbuak daw na. Nya mao kunoy ting anak kay nag November 14. Naambot lang. Pila na ka February 14 namong nalabyan. Pero hantod karon wa pa ko nanganak. Char. Anyways people, kung mangaon gani mo sa gawas. Nya naamoy sobra. Ibalutin mo pa rin yan. Kasi apil naman yan sa binayran mo uy. Dapat walang masasayang. Tomorrow to people at umuwi kaming busog. And that's all for today. Babush!